Nagsugod na pagkuha og mga water samples ang mga personnel sa Environmental Management Bureau EMB7 ug Municipal Environmental and Natural Resources Office o MENRO sa kadagatan sa Barangay Kalahuan, lungsod sa Minglanilla diin nasangad ang usa ka cargo vessel. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? May kiniaron masiguro nga why oil spill. May ang kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla ang nipaniguro nga why kadaot nga namugna ang nasangad ka barko diha sa ilang baybayon. Kinihuman gipadpad og nasangad sa baybayon sa Barangay Kalahuan ang cargo vessel nga LCT Golden Belia tungod sa kakusog sa baod og hangin nitong Miyerkules sa hapon. Taliwa niini adunay mga mulupyo nga naabtan sa JMRTV nga nanginhas gihapon libot sa nasangad nga cargo vessel. Nangyawat sila nga may makuhang ipanud-an gikan sa ilang makinhas. Samtang nalingaw usab og duwa ang mga bata sa rampa sa barko. Apan giangkon sa pipila ka mga mulupyo nga wa sila'y tarong kinatulgan sa unang duha ka gabi, ilabi na kun mutaob ang dagat uban sa dagkong baod. Usahay ra og mutaob magabi ba basig amo ang makuanan basig mo ato sa amo ang mga panimalay ba. Maong dili mi matulog og gabi. Basta kuan mo taob. First time ba ni nga nasangad? Murag ikatulo na ni. Katulo. Kadana sa may kadana ibag katungkusog. Katungkodit sa una na puto dir murag didtom siguro. Matod sa usa sa mga crew sa barko, nga gikan sila sa tawi-tawi sa Mindanao ug padung unta mo dry dock sa Tayud Konsolasyon. Niadtong alas 9 sa buntag sa Miyerkules sa kadagatan sa City of Naga sila nakaangkurahi ug mitago gikan sa epekto sa bagyong Christine. Apan ilang nabantayan nga naputulan duha ka angkla sa barko tungod sa dagko ug kusog nga baod. Bali malakas kasi yung hangin na kwan tapos ang controllable na yung barko. Kaya kailan na lang namin yung safety. Tungod kay wala nay angkla, gianod ang cargo vessel paingon sa Minglanilla. Mutulo ka adlaw na karon sukad nga nasangad kining cargo vessel dinhi sa baybayon sa Purok Magtalisay, Sitio Nova sa Barangay Kalahuan sa lungsod sa Minglanilla. Matod sa mga crew sa maong barko nga anaaras sa maayong kahimtang o nga ilang nasusi na usab ang tibuok barko o nga waray kadaot nga namugna, ila na lang ipaabot nga mumaayo ang panahon ug mudako ang taob aron sila makapull out. Check man lahat mga balas niyan nakakuan na namin. Pag mag-high tide na lang to, saka namin i-pull out. Yun na lang hinihintay namin. Hindi ba naman ano nasira sa ilalim? Ah, wala ma'am. Kasi buhangin man to na hindi man nakuan niyan masyado. Ganihang buntag, nagkuha na og water sample ang mga personnel sa Environmental Management Bureau sa DENR7 uban sa taga Minglanilla Environmental and Natural Resources Office kun MENRO. Sa katong pagtanaw sa ato ang Coast Guard diri kay wala pa man oil spill hasta paghapon gi-check sa ni namo wala sa toy oil spill sad. So karon sir naatay yung taga DNR og sa Senro na to. Para mao sa may sir. Mag-conduct sila og sampling if ever na ay kanang oil spill sad. Samtang dayag ang kakusog sa hapak sa baod epekto sa bagyong Christine, human ang usa ka bahin sa seawall sa Barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay ang nahugno. Mihatod kini sa pagkakankan sa gianan sa mga mulupyo sa dapit, hinungdan nga temporaryo nga gisira ang karsada sa Sityo Litmon Barangay Dumlog. Si Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang daling nipasusi niini sa City Engineering Office. Sa pakisusi, nasuta nga mikankan kini lapa sa katunga sa daan. Gibuhosan na hinuon kini og yuta, gihangyuuna ang mga motorista nga likayan ang pag-agi sa dapit aron dili madisgrasya. May gipaningkamutan nga sud sa lima kaadlaw magian na ang maungdan samtang ni Mando usab si Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa City Engineering Office sa pagsusi usab sa uban pang mga seawall diha sa coastal area sa Dakbayan sa Talisay aron kun aduna may uban sab nga seawall nga naguba mausa ra kini sa pagpaayo. May daghang salamat, Femarie Dumabo.